guys, mayong buntag na napunta diri guys kaya atong manok nabago na itong gilansad gahapon ato na ni siyang tagaan og tambal karong adlaw guys. Mo nang ato na unang kuhaon ang atong tanganan og tubig para ato na makuanan og tambal ang atong manok. Diara ang atong butangan ng tubig, ato ning butangan ng tubig guys. Oh, diara guys ang atong gihimong tangkal sa atong manok. Oh. Nanay saw guys. O diara guys ang atong tubig. Ang atong tubig lang dili guys. Katunga lang sa atong butangan guys na jar. Kay para piso ang atong butang tambal. Ang atong tambal sa ila mga ka-Israel kanibitang Primoxil powder. Kay ako naman ning nakuha na natistingan. Murag epektibo gayud kaadyo guys. Kanibitang isa pa gayud ka adlaw gilansa daw na atong biso pag human ato nang butag asukar human mag-alili na to sa asukar guys mo na tong Primoxil karong adlaw ika duha ka adlaw niya guys kay gahapon man ta naglansad karon ikaduha na ka adlaw mo na atong butangan og Primoxil powder. Sa kabuok guys na Primoxil powder ito ning ibubo diri bubo natin na guys entero sa isa ka utos ito ning ibutag human akong sampungan ng babala magsago na siya guys low ang color sa iyang tambal guys atong siradan ibutang na nato na guys human atong nang giwidaghanan og butang kay para kung mato ta sa bukid guys naay nabili na bahog sa atong mga piso mo nang giluuban man niya guys wa nin lugwa ang mga piso wag sa ilawom guys pero unya mo inom na sila makainom na sila og tambal. May lugwa. Naara na human na nato pag butang sa atong tambal guys. Mao na ang atong update karong adlaw. O kayo kalimti mag-like, comment and subscribe. God bless.